Naabot na mi mga guys sa Bugo. Uwan kayo karon pag abot na mo dire wala na say uwan. Dagko mang langit mga guys. Once again ana sa DC9 TV mga guys. Nami diri na nguan mi nagkot mi sa San Vicente. Ako mga kauban. I think I know better. I think I know how it should be. I got it all planned out, but he's got a plan for me. When it's bad weather, sometimes I yell up at the sky. Today was supposed to be dry, but that's not what I need. Life's so unpredictable, and things might not be going my way, but it's gonna be a good day. Though things are going sideways, I got a smile on my face. Nothing's gonna break me down, 'cause I know whatever happens, he knows he'll never leave me alone. I'll be okay, and it's gonna be a good day. It's gonna be a good day. Picture sa pet pagsamtam aroy. Smile dai video ni. Video na ayaw video. Oh, niya nasa He made all the planets, he made all the stars in the sky. He knows what he's doing, he's gonna make it alright. And when the wind's blowing, there might be a reason. It is something I'm video na. Hi dong. learning, something I'll never forget. Life's so unpredictable, and things might not be going my way, but it's gonna be a good. Mga on na Miss Jollibee. Basig nagtuo sila gula na ikaw ba no? Nana di ay. Ipanggutom na magod mi dong. Pasensya ka na. Mama, may diri sa kuan. Desa ako na. Mga guys. So, mga guys, salamat po. Inigog-igog na ini. Tapos kaya din yung tigo. Mga on puno tama mga. Ay, ini mo daw. Oo, mga mo. Hi, B. Si Bibi, oh. Si Heavy Life. Pagkuto may mga guys, sa uwan pag no kayo, mga nang mga on sa video, mga guys. Sige ha, limahan sa rin. Dito nagkuan dong. O, ka na dong. Ulit, ito na pislitan eh. Ulat, di kayo dong. So guys, namin sa Jollibee and we're eating our breakfast. Hindi kami na ulan. Iguto ni sa uwan pag no, kistanan mga guys. Mga mamahaw sa minire kay nagputoy ang mga mga tiyan, di ko pasan. Wala po mga Gigamit. Hi, Mar! Hi! Kisingan na nila? Kisingan na. Kisingan na sa mundo? Hi, Duray! Hi! Pwede din yung i-search sa YouTube channel si 9X TV. Kanya palihog pag-subscribe sa wala pa subscribe sa akong video. Kani ko na po, spicy mo ba? Meron dong. Oh, ilis mo. Ilawin ko na, ingit ko na. Ingit ya? Ikaw na, hindi mo ka makita. Pwede lang. Kita na noon niya. Ilawin ko na. Dili dong. Ha? Ratag to niya. Ganahan na siya spicy? Dili siya ganahan. Bako niya siya. Wala kayo. Di siya ganag spicy. Kato lang ako ang siwan. Di spicy ang siwan. Nagana. Sare dili. Okay ra sare. Kumbakon man bay. Sige bilian kayo. Ay, padaan ng hubak kay. Karatihan ng hubak.
Wala ganing ako. White flower na. Palaban. Nagawa ko yung sa titing. Nakita mo na yung mga Ando doon. akang ba na? Ang junior. Junior? Wala na ko kapalit ng bolt. Ulit. Inis, inis ako na. Asa mo kapalit? Dada na ito sa Pulsender. Kanang dia sa may adbang sa... Ingon kong operating rin na. nga pangitay ko bolt. May sa operating lang ba? Gado na rin yung motor nga. Naman yung maboard ka, balik ka. Stop lang na na yung motor. Ha? O sa kadukad to. Ato nga, mandawi, adianan nila. Mao ko. Mao na kung mapalit na ko kay lasot ko. Di lang, nasaktan. Sila lang ka. Kod. Taas mo na nga buwelt ang imong pang. Tinlin, inis na. Palwa pa daw ito. Ibaw ito. Paghanap ko ito laki. Ibaw ito. Hindi lagi. Luto ko ka. Nauna ko fried rice. Plain rice, hindi mo nga. Awa, wapa ang extra rice po. Nya mo na lang ni. Bigla apas mo. Tapos nagkalahog na yung kayo. Inlet niya, alin head ba? Para ayun na kayo magkuhan. Alin? Tayo bolt na yun. Nawag pa ang gold sa kuan. Ramutso. Tayo ko sa biyahe agad niya. Baitrit pa. Sige. Ah, dito nag-bolt. Awa rin, ito na napalit eh. Huwag pa na ni. Pero likod ko to kay namin sa 2 ka bowl niya kunit. Ito naghawid. Ano lang, lamay ano tayo. Kala galing pura-pura, usan lang galing kunit. Ay pura-pura ba, usan lang kunit. Bowl. Langgangan ba? Apa di kual no? Ang plain rice ato, mahurot na lang. Nato plain rice doha. Wala sa tong mga guys. Kita kan tambal. Gata. May Wala dagat. dahil. Oh, kalapit na ko dito kana sa imo. Wala yung miss extra rice, katong duha, kita ka order. Wala, kita lang, wala pa napay ko. Nice one isa. Og duha ka extra rice. Wala yung lang. Gusto ko. So, as you can see guys, nakakami sa Jollibot. Ano yan? Jollibot. Tuyong na yun, tuyong. So, manami ka on ron. Sinanay na masa na maginom na eh? Wala na salina na ilis na. Masa na eh? Koko? O ka rin unya. Masa na? Ito karoon yung niyo. O ka ni unya. So, ano eh? Gago, di ko balik. So, nakaroon ng mga pagkain guys. Yan ako na eh. Yan, inyong kan. Vlogger. Vlogger. Oh, si vlogger. Ako nga. Wapo. Buyog. Wapuro Wapo kayo pangat. Pakapos mas na. Di ko. Wapuro kong magmas guys. Hehe. Manamig pangaon mga guys. Busog na mga kubre. Kubre ko nung lawas. Kwarta may kuwang namo kaya namong lawas dato na. Namong lawas dato na kwarta ray kuwang. Para galing ito. A few minutes later. Kuan sa siling espada. Kuan siya masitas. Masitas rasa.
Ah, masita. Sabi na ko siling espada. One hour later. Mga guys, niabot na mi diri sa ilang Marciana nga lito. Mo ni bay nilang lito mga guys nya. Atong tanaw nilang nangka na bay hinog mga guys. Mamik-pikmig nangka guys. Mamik-pikmig nangka guys. Nangka guys ay. Daghan kaayo. Layok man. Way hinog. Muna dire ilang lito, Marciana. Mikuyog ko dire mga guys kay nag-rides mi. Nag-rides mi dire. Kaya muna dire. Tabuelan, Kantubaon. Na amiron sa Kantubaon mga guys. Nag-rides me. Kapista deron? Hala! Maglakaw lang ta din. Maglakaw ta? Ay, ba na si ate? Istorya dong. Ay, shoutout ko sa akong kagalingan. Shout out. Shout out ni Marciana Tirol. Be, iso na dito. Asa naman to sila sa kuan? Asa man to sila si Asa to si Lorenzo? Pagkaya na saging be. Dagan kay Rosa. Oh, nag-disbuhay ka na mama. Waday. Dito na yung alam sa inyo alam. May gano'n. Nandito po kami sa Tansubaon. Ano ba? Babuilan. Kami po. Asa taron dong? Kuan ato sa Babuilan, Tansubaon din. Sa from Bugod to Babuilan. Bogo to Tabuelan. Yeah. Tamis? Sa Bayot. Muna ko mga kauban, akong igsoon, iyang mga anak ay dako kaniya pero buya. Iyang dalagaw sa kabuok. Iyang kamanghoran ay, hi bi! Muna yung mga kamanghoran. Yeah. Mi mga guys. Awi. Ay, tatanawan ko sa buwas. May malaging mubuak lagi. May mubuak. Interzone. Versus kalit ka pa no? Oh. Ako niya touch lang niya to ka Diyos. Hindi ka lang. Ay, tis o irtis nyo. Uy, klaro. Mana day ko day. Kabalik ko ulit. Yusi sad ka dong? LM. Unsa man ka? Marim na ba? Magmarin ka? Ano mga building dito sa O ka, sa irom naman. Lahi man ang marin. Sa building. Atos katong may cashier? muli ka duhang entrance. Kuan ka duhang entrance. Dili sa chef. Ato gits kuan. Mga big park. Ano na iko park? Iko pa. Lami kay na mong lamaw kay mga gwapo jud na nagbuhat ba. Kisi nga nimo daw? Lurin sa ko po. Kisi nga nimo ba? Janly Terol. Terol? Ikaw dong? Hoy, ikaw kinsa ka? Kinsa ka? Sige na ako bining vlog. Justin Bieber. Ah, si Justin Bieber. Terol po. Ikson mo? Lahi lagi siya. Lahi-lahi. Lahi
lahi lagi siya. Ampon. Kanang nagtapon ay ngano nagtapon mo nag t-shirt. Hi mo ha kanang subscribe mo sa akong YouTube channel ha, 9Neds TV. Subscribe mo. Kisa tingani mo do? Kalimot ko. Justin. Si Justin og si Oy. Hoy, sa timungan. Janly? Si Jetly. Subscribe mo ha sa 9Neds TV. Tamis na din ah. Tamaang gyud. Aba? Kuwangan gyud. Magkano ka mo eh? Ayun lang kamay dong gatas lang. Ihurot lang ng gatas. Humana nga mong lamaw na ang nagbuhat og lamaw ay. Si Justin og si Jinley. Kana tamis na kay na. Ay, ayos, unta to sa. Nagpalit-palit. Napalit sila. Ah, maayo. Ang royal, ito pang ibutang. Okay. Kadang ato dong. Ato dito ba, balkon?